Bijou. Gato. Sofra ni bene ko. Sofra. Apa mas? Apa yang dimas? Sa ta mushura. Ai. Ibaga to mo mushura. No. La carne. Wala ka. Lagi la carne. Lagi. Batu ko na ka mo. Nah. Ako mo balik ko na ka. Allah ka. Allah ka ako mo balik ko. Allah ka. Si vision ko. Pisani. Goda alasan sih.